Hello mga idol. Welcome back to my channel, Charles Motovlog. So, nakakuron sa my park ball mga idol, no? And bago ako na humanog duty sa ako ang trabaho. Okay kayo. So, padun ako sa among balay mga idol. Nakaunaan ako nga mag-vlog ko. Uy, kaya pa. Nakunaon ako mga idol nga mag-vlog ko o gabi para palahi po ba, no? Kay sige ra tag-vlog o buntag hapon. So palahi ta mga idol, no? So na ako karon sa may North Reclamation area. SRP taagi mga idol para hawan unya dali na ta maabot sa tong panimalay, no? So tanawan na ta mga idol. Ano? Ano mo noy? Kaya sa Wa gabae. so tanaw na to mga idol noon sa dagan sa ato ang pagpauli ron. Base na kay actually mga idol basta tigpauli na mga idol diri sa may North Reclamation area. Padung sa may SRP daghan kay maglumba-lumba. So tanaw na to mga idol. Kung unsay porma ning dagana mga idol. So kuyogay ko ninyo mga idol. Let's go. So time check dahil mga idol, no, alas 7 or 7 PM na 7 PM. So alas 7 sa gabi So and so far daghan ubay-ubay ang mga nanguli ronda compare sa una nga mingaw kayo. Uy, shout out Sniper 150. Okay kayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hala, hala, hala. Go, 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 go. Hala. Agay. Pati ang bersandal. Dali aroy. So na to sa SM City mga idol. Dali aroy. Park Mall to SM City. Dari kasagaran mga idol na maglumba-lumba pero wala may stoplight. So wala. Diretso. Okay kayo. Ay ay ay, pag-ibig. Stop da. Okay kayo. Oh, go din. Wa gabae. Saba. Go. Go, go, go. Gumita sa pass light, oy. Okay kayo.
Oh, shout out guys sa Motorregal, no. Sila may nag-install sa ako ang illuminated switch, handle grip o lever guard. So proven and tested na sila mga idol in terms of Sniper 150 nga mga accessories. So nag-vlog po na mga idol, I think Monday man siguro or last week ba to. So about sa illuminated switch mga idol. Wala, gawin mo na. Let's go. Wala man ni trigger mga idol. Wala, hapit naman din ni mahuman mga idol, oh. Ang bridge Cordoba to Cebu City, hapit na siya mahuman mga idol. And I think mga idol, no, ang makaagir aning bridge mga idol is 400cc up. Sa pagkahibaw lang ako mga idol, no. And na siya'y bayad. But at least mga idol, no, nanay alternative nga ruta padung sa Cordoba or padung Lapu-Lapu kay traffic yun na dirang lugar aha mga idol. So happy na mahuman ang construction mga idol, and basin karon na nga year or 2022 ba na mahuman. So happy na ako maabot sa amuang balay mga idol. So nana ko sa SM Seaside. Pila na ka minutes? Higa lang, ako nang i-check mga idol. Inigabot ako sa balay kung unsa ako oras nang abot. May marag paspasar ay. Lang. Yun na idol. So SM Seaside mga idol, nanata sa SM Seaside, and mga 1 kilometer na lang siguro abot na ko sa Amua. Oo, gini na ko pa Edre. Why signal light? Wa kabae. Mga sakyanan bisag asara pa dong. Iya hilag pasingit ba. Napo yung mga shop dre mga idol na sa Mambaling area. Ay alam ni siya sa bridge. Nana sila iladla din ha kada gabi mga idol. So napo na sila yung mga accessories nga barato, no? So anyway mga idol, no, dool na ko sa ang balay, and dali na ako tapusan ang ako ang short vlog. Ako lang gitesting mga idol kung pila ko ka minutes sa abot sa among balay gikan sa Park Mall. So that's it. I hope you enjoy watching my short video. So dali na lang ako tapusan mga idol, no. Ride safe mga idol, and more rides to come this 2021. Once again, this is Charles Motovlog. Bye bye.